siya pero wala na siya una karon. Una-una na kapagsulti, yung kanabilin na ay mga box diha. Dahil mga box kanabilin, mao na po na inyong pag-judge sa kaong mga bilin. Ano na ang judge sa bilin? Tagakin ninyo o pila, depende sa inyong pagtanaw ang mga bilin. Sumay-suon, ang yatag sa pag-alisay karon, mao man ang pagpasabot o pagpalinaw, pagpaklaro o pagpatinaw sa gitawag natong paglaon. Ipasamot na ito kanina kaganina na ang kahayag mao man gyud ang atong giulat nga mao si Kristo. Hangtod nga ang tao ay kahayag bisag gamay lang di kita makabatulog paglaon. Mao na nga hangtod nga napakanato ang kahayag di kita mawatan sa paglaon. Atong huktan, atong subayon, atong an-aon ang mga kahayag na sa itong kinabuhi. Mao na siyang atong Tigpay-pay mo. kay mao gina siya ang kahayag na atong gilantaw, atong ginahon sa atong kinabuhi. Isip usa ka parokya, kitang tanan mo'y bearer ni ini maong kahayag. Kung dili kita mismo ang mo-participate sa pag-fit-fit ni ini maong kahayag, dako kayo na posibilidad na ay parte sa atong parokya nga magigit. Busa na kitang tanan, isip mga kabahin sa atong parokya, ipasida nato ang tagsa-tagsa nato sa mga liwanag, sa mga ilaw, sa mga suga, sa atong mga kasing-kasing. Aron sa atong pagpanaw, kitang tanan malandagan. Ipaambit nato ang maong kahayag sa atong isip kaingon, sa atong mga kauban, aron sila usab makaambit sa kahayag ni Kristo nga naa diha kanimo. Busa mga igsoon, kining unang higayon, unang hugna na nahitabo dito sa atong parokya, kung kiniman atong suportahan kanunay, tinigid magpabili na. O dili na kainong anilang, kasunod ng mga tuig, dili kainong anilang putod, pwedeng madugangan pagilig, kung madugangan pakod ang atong paghatag sa atong pagalingon, paghatag sa atong resources, paghatag sa atong mga suporta, alam sa pagpahayag sa atong parokya. Inong amin lang siya, reflekta sa atong parokya, sa atong simbahan, nga nagbangon pa, nakapagkita sa pagbangon, dili pa yung anak kadako nga hayag ang atong natagamtaman, pero diya sa atong pagpadayon, unta, kining kahayag nga atong natagamtaman karon bisag gamay, kinunta magkaanak o kadako diya sa atong kinabuhi. Napaka-importante ang bation nato ang kahayag sa atong mga kasing-kasing. Kaya kung ang kahayag nga si Kristo na nasa atong kasing-kasing, dili lisod para magpaanggit sa maong gugma, dili lisod para magpaanggit sa unsay anak nato karon nga kagaluta nga makahatag siya kalanguan diya sa atong parokya. So salamat kay sa inyong tanan nga niyan hidinhi nga unta kita gayud kita karon atong pagahuktan, atong barugan nga ikaw nga niya karon dinhi ang matang usa ka nato. Ikaw adunay dakong kalabutan sa pagpalambo sa atong parokya. Busa ang imong presensya karon nagpasabot lamang kini nga imo yung gihigugma, ikaw adunay paghigugma sa imong parokya. Ang San Vicente Ferrer Pares dinhi sa Lunaw, kamo mga taga-Lunaw, kamo taga San Luis, mga taga-Ganayan, o tanan na sakop ni inyong maong parokya, unta kitang tanan magpabilin diya sa kainit sa maong pagpasiga sa mga suga nga anak nato karon kay tinaagi ni anak kitang tanan gayud ang makasinati sa maong paglaon nga atong gihulat diya sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. First and foremost, lastly, I'd like to thank you all. Salamat kayo sa mga nagpasiugda. Salamat kayo sa mga hula-hula na niini ay nakamugna niini. Salamat kayo sa komite. Salamat kayo sa tanan na naningkamot alang niining atong pagpalambok sa atong parokya. Kintalan dili ito rin mahitabo kung ako lang po ang magsigi gunahuna. Ako lang ang magsigi lakaw-lakaw kung dili kininta na mahitabo tungod sa inyong partisipasyon. Kaganina atong gisgutan na ating mamang matarantaman ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kana kung kita mo participate. Kiniusap sa atong simbahan, mamahimo lamang kini magbalagoon, mamahimo lamang kini tinuod ang atong ipangandoy kung ikaw na naminaw karon, kung ikaw na nakadungog karon.
mohatag sa inyong partisipasyon bisan sa pinakales nga mga paghatag sa kaugalingon kung kiniti sa kinasing-kasing dako kayo sa kalabutan aron pagkalando sa atong parokya. Isip inyong gituuhan nga amahan, ako na paningkamot din sa parokya. Paningkamot ako aron kini magpabilin nga mainiton sa atong mga pagparalagad bisan sa kaubos sa atong kahimtang kung kitang tanan magtinabangay walay imposible labi na gayon kung ato paging apilon ang Ginoo aron sa atong pagpadayon, sa atong pagkalando, isip o sa kasimbahan, isip o sa katurokya, isip o sa kakomunidad, isip mga anak sa Diyos o sa kakristiyanos na nagtuo sa gugma o paglambo kita ang tanan magpabilin nining ang hiyas ang pagpinabalay. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, palihog, pagsugod na karon o panghulog diya sa inyong mga kanang mga box diha after niini after sa atong programa kay Panginoon ako murag na atay kasunod. Once again, thank you and thank you so much sa inyong tanan.